Ang Malaybalay City ug District 2 sa Bukidnon Province mo'y ginabantayan sa otoridad sanglit magbangga dinhi ang dagkong pamilya sa mga politiko. Hinuon ay mong hapsay man ang butuhan karong adlaw. Aniya ang report. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Okay, good luck. God bless. Morning, sir. Gisugdan sa usa ka pag-ampo ang butuhan sa usa ka presinto dinhi sa Malaybalay City Central Elementary School. Dayon, pasado alas 6 sa buntag, nagsugod na ang butuhan. Sa presinto sa Barangay 8, unang miboto ang grupo sa mga senior citizen. Sumala nila, mas maayo kung sayo kay maabtan na sa pagdagsa sa mga tao. Labaw pa nga ang Malaybalay City Central mao'y pinakadaghang botante nga may unom ka barangay. Akong negosyo. So kamo ang first nagboto? Oh, primero pag yun. So at least karon okay na. Okay na, wala problema. Makakonsentrate ka sa imong pagboto. So usually mga 6 AM yun o opener yun. Oo, ganun yun. Even last voting, ganun pag-vote ni Adto. Mo gyud na sayo gyud. So ako ay ikaw okay na karon. Okay na, relax na. Pero pagkaudto, midagsa na ang mga botante. Sa presinto sa Barangay 9, pila na sa gawa sa polling precinct. Bisa naglagiting ang kainit sa adlaw, wala kiniig sa payan, makaboto lang sa ilang mga kandidato. Alas City sa buntag. So okay lang, medyo taas ang pila. Okay ang pila basta at least peaceful lang mong pagbutar. Sir, Okay ra. balag init. Balag init. Sa rasa pa ka? Ha? Sa rasa pa direk. Kaniya ra, Alas City. Ang Malaybalay, usa sa mga ginabantayan sa otoridad. Sanglit dinhi nagbangga ang duha ka pamilya sa mga politiko nga Flores ug Subiri. Sa Team Subiri, mudagan si Iñaki Subiri pagka-congressman sa ikaduhang distrito ug ang mayor nila mao si Bong Ditisio. Hindi naman sa pagmamayabang, pero dito sa probinsya ng Bukidnon, nakita naman ng mga tao yung tatak Subiri. Hindi lang kasi mas Subiri ako. It's the level of the life of our people here in Malaybalay. Samtang sa Team Flores, mao sila John Flores pagka-congressman. Samtang ang amahan niini nga si Boy Flores mubalik pagka-mayor sa syudad. Team Flores is offering our services because proven and tested na. Lalo na sa akin, at kilala na ng tao, nasubukan na ang serbisyo sa Team Flores. Provide better service to the people din. Yan ang parang common ground namin. Walang issues and no baggage, so to speak. Hinuon sa monitoring sa otoridad, wala may mga kagubot nga nahitabo sa mong lungsod atol sa election campaign period o gilaumang magpadayon kini hangtod matapos ang butuhan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Rial Soroche para sa RTV 1 Mindanao Election Special Coverage.